Mga kagahi, nagnumero 1 sa Misamis Oriental ang Hingog City Police sa pagbatok sa Anti-Criminality Law Operations. So napildi ang kagindi uro sa Hingog, ha? Grabe kagahi. Tungod siguro ni sa kagwapo siguro sa hippie niya siguro ni. So ba ini makauban nato ang gwapo sa hippie. Basi na pabor-pabor. Oo, basi na pabor-pabor, basi giagi ni basi ang qualification ni 80% kagwapo sa hippie. Ang hippie Basi lang, basi sa aming mga sukod sa dughan. Oh. O mga biceps. Kana. Kauban Ano nato ba? through Zoom. Wailahin si Police Lieutenant Colonel Ariel Philip Pontillas. Mas ilado sa Colonel Ayi. Ayos, Good morning. Good morning. Akong idol na si Bernie Pitok-Pitok. May buntag. Kumusta ko signal niya, sirs? Okay na, sir. Good morning ni mo dia. Una, congratulations sa Colonel Ayi nga for making Hingog City Police Ay, Office grabe. Palakpakan. as a number 1 police office na lalawigan sa Misor at sa tanang kinsakpan Hingog City Police men and women. Congratulations ninyo nga tanan. Yes. Sabay gimo nimo dia Chip ay nganong na yun anak man na. Sir Art and Bern station, pinagi kani sa atong mga mapugihon ng mga personahe diri sa Hingog City Police Station. I cannot do this without these people who always behind me, no? Through thick and thin sa mga trial, sa mga kalisod, sa mga limited resources nga among na atubang apan wala may mihunong sa pagserbisyo kanang tinatawag nga tinuroy nga serbisyo, Sir Art and Bern, no, lang serbisyo nga gikan sa kasing-kasing jud bitaw na without usahay malimtan na nato atong kagalingon para lang gid nga makahatag ta og tarong nga serbisyo diri sa siyudad sa Hingog City. Una man Number one, Colonel, ang Hingog City Police sa anti-criminality operations. Unsay buti pasabot ana? Yes, actually ang atong police station, Hingog City Police Station, nag-start noong 2018 ko diri na assume. Until this time, kita ang best component city sa region-wide. Wow, grabe. Congratulations. Grabe. So di lang sa probinsya ha, kundi sa entire region. Yes, 2018 up to this 2021, bago lang po ito na-deliberate for the year 2021, kita po ang tagaan o again, no, the best component city sa Region 10. So, straight up 3 years na nahimong best police station. Aside ana, kita po ang nahimong best police station sa PCR, no, Police Community Relationship. So, ano nimo ganiya, Sir Art, nganong natabo man ni siya? Ang atong magugong strategy sa siyudad sa Hingog is a holistic approach, no? Adhering sa core values ng PNP, which is maka-Diyos, makakalikasan, and makatao. So, tulog ka core values ang always gina-instill sa atong higher office. These three core values should go together. So, ako as Chief of Police, ako na siyang gina-embrace and talk with my officers kung how these core values na atong mahatag not only sa atong sa katauhan, not only sa atong mga personnel, but also to the community. So we made a strategy that is a holistic approach. So, una, ang atong natay activities aning atong tawag na Kidi Police. Kani atong Kidi Police, mga batan-on kini nga nag-idolize sa mga kapulisan. Within atong na ibawan natay mga surveys, natay mga interviews sa mga kabataan nga gusto sila magpulis. Natay uban nga mga kabataan nga dili gusto magpulis. There was one time na nagsuray ko sa hinterland diri sa Hingog City wherein identified siya na affected sa insurgents, no? Kanina na Colonel, talking about that. Ben, kabalo ka ba nga, I think, this year lang. I think sometime mga March ata, February, March, ang Hingog Police, under your leadership,
niabot sa pinakalayo nga baryo sa Yes. Hingoog. In fact, unsa, perting layuan na ginawa ato, Bernie. Nagpasabot nga kanang inyong ginapabati diya sa mga hilit kabaranggayan, sa kabukiran, kasapaan, no, kabungturan nga naa sila'y pulis nga moatiman kanila. Yes, yes, Sir Art. Katong nila yan, okay, di pulis. Napod tayo proyekto kalabitaw. Tungkol ato nga problema manggod, Sir Art, Bern, nga daghan kayo dili mahadlok og pulis, especially ang ato mga ikunon, iksuon nga mga higaunon. Diri sa Hingoog City, ang tribo sa higaunon. And ang among punta naabot ba ang serbisyo sa kapulisan dito? Unsaon na mo pagdaog sa ilang kasing-kasing, how we win their heart and minds. So what we did, kami pulis ni ato sa pinakalayo nga lugar sa Bukid sa Hingoog, and mostly mga higaunon ang mga naa dito, we spend more or less 1 month or 3 months na magtudlo o mag-immerse ang among kagalingon aron mawin namo through our itawag na police ko mananao ko, meaning I am a police ko and at the same time I am a teacher to these people o na mga tribal people. So wapo ka nga programa wherein amo gid silang nakuha and amo napasabot unsay role sa kapulisan o unsa po'y dapat ihatag ngadto sa ilang nga serbisyo. Kajulan sa ganina rin ko si paminaw, ganina nakaduog ko i-embrace. Tapos karon Core pagpadaog. values. Ang core values. Tapos napagkaroon unsang pagdaog sa kasing-kasing. Murag duda ko na base dito na po na sa mga nakaminis o mga single mom man siguro nakapokus din sila. Sa ganalay ko nang embrace lagi tapos ipadaog ang kasing-kasing gyud sa man tuloy da ko ana boss. Ay, Kulba ni mga kapulisan ha. Unsa yung pagtuo? Mga chickboy ng taga-Hingoog pulis? O wala ko nagingon. Giganan lang ko ng embrace. Giganan ko ng ako ganan sa ko mo embrace. Unsa man pag-embrace na nag-action na ako din para nimo ana ha. Pag saba lang kita ko na kay problema ana. Ingat. Halang yes, start. Yes. doon kayo yung gimo. No. Yes. Because of the strategy ang itawag nga among iwin ang kasing-kasing sa katawhan. Oh. Dito ni grow ang trust and confidence sa gikan sa mga tao sa amo. With that, taghan na dayon ang mga reports nga mosulod sa amo ni nga among aksyonan that resulted to a numerous laudable police accomplice operations. Mo ni to nga ang imong pangutanang nganong ni daog nganong ni number 1 man mi because I believe natuo ko nga nadaog na win namo ang tao na hatag nila ang trust, among nahatag ang dapat ihatag nga trust. Result is taghan kayo mga informations nga niabot ug nitabang sila pagsulbad aning mga illegal nga mga activities diri sa syudad sa Hingoog City. Ay, modeng walay kakaburos kay gatag ang trust. Modeng na nga trust. Unsa na nga trust pasabot? Sorry. Lain na siya nga trust ay. Pagsalig. Pagsalig. Sorry ba. Binago sa nga trust ni. Kabulok ka, ang Hingoog City Police Office Bern, I believe, sa ilang inistoryahan, murag di sila affected sa giingon ni Chief PNP Guillermo Eliazar nga katong tanggalon ang mga pulis nga naay kabit. Kung kasakpan. Wala na sa Hingoog, Bern. Wala na, Bern. Sure ka na. Sa mga Chief, sure ba na? wala na. Kay daghan na ba'y kalubihan dia sa Hingoog? Daghan na ba'y kalubihan dia, ha? Yes. Wait, talking about unsa ka tinuod nga ang hipi na sa pulis, ilabi na kung weekend, ilabi na kung wa kayo mga medyo minus ang operasyon, nga ikaw mismo gnaw gapanguma. Natay picture na. Tama, gapanguma. Gadaro mismo sa imong kaugalingong umahan. Yes, yes, Bern. Kaning every morning yun, no, mag-start ako ng 5 o'clock. Murag exercise na pud na nako, no? And Saturday, Sunday, di man gid kay busy, no? So muna pud ang atong time nga ato ta atong umaga may ramang god na panan ni siya kaning bahin or at nasunod sa atong ginikanan, no?
So ako po ang ilang tawagan calling sa farming, akong nakuha na akong gipadayon, no. So yes, natay na kaning pagtanom sa kakao o pagtanom sa humay, no. So, Sa man ni Colonel, imo ning ipakita sa katawhan nga mahimo pug kang inspirasyon labi na sa mga mag-uuma nga yes. cultivate the land, dili sayangon ang mga espasyo, may mga gagmay na balag pila ra na siya ka dangkal diha nga at least Yes. matamnan pag abot sa panahon di gyud magutman. Yes. Actually, Sir Art, mo din ang akong campaign, no. I want to inspire, especially akong mga tao. Kay ako mo nakita god sa trend sa kapulisan, aya ra sila mo go into farm, mag-retire na. Oh, Tama. So, mag-retire na ka, ang among edad is 56, labi na kung bisyoso ka, pulis, pag-abot mo 56, di na kalakaw, labi na kung sige inom, sigarilyo, dagan ka mga baing, chicks, ano? oh. Pag-abot mo sa 56, sure ko nga muhinay ginang imong kusog. So, na mientras layo pa ang imong retirement period, we have to plan. So, muna akong gina-instill gid sa ilangan, mientras layo pa, hinahinay lang. Basta kanunay, no? Basta kanunay, and para pag-abot sa imong retirement time, it's a harvest time na pud nimo sa imong umahan. Oh, galing. Very good. Mensahe nimo Colonel ay sa inyong mga ginsakpan ug sa inyong mga constituents, mga taga hingoog nga gapaminaw kanato karon og gasubay sa social media aron nga samot sila ma-inspire, Colonel sir. Yes, una gid sa tanan, I am inspired kay Sir Art, kailan ko ni Sir Art. Labi na ni si Bernie, bugal-bugalon gani nga bata, pero ginahagog. Kaya di oro, sayang na lang ang istasyon. Anyway, salamat kayo sa inyo, Sir Art and Bern, sa pag-invite. Kahapon, wala gid pagduwa-duwa. Yes, diretso, bisang wala po kabulon sa i-interview. Pag-i-invite ko, na-interview ko ni Sir Art and Sir Bon. Wow, grabe, ni Bern. Kanang duha mo atong mga usa sa mga atong kitan-aw diya sa Cagayan de Oro City during my time in Cagayan de Oro City, no. Salamat. During time sa ABS-CBN, kay usa sa mga inyong ipa-interview before. Mensahe lang atong katawan sa Ingog City. Labi na sa kanyo sa Onabia administration. Wapo magud kayo, nindot o kanunay ang suporta nila sa kapulisan, no. Muna nakalihok gid mi og ayo. Noon ako nagpasalamat ko sa Mayor Eric Sa and atong Vice Mayor Peter Onabia sa ilang kayong suporta sa kapulisan. We cannot do this without you. Support all. Walay duda-duda nga pagsuporta, especially sa atong mga activity, especially sa kabataan nga mga community relations. And also sa atong police operations, kanunay na ang LGU nga mag-support. Ang akong mensahe sa tawad sa Ingog City na magpadayon o collaborate sa inyong kapulisan. Saligi lang inyong kapulisan and we will do the rest, everything para lang gid sa Ingog City. Even in the rest of our life, we will do it to protect you para la sa kayuhan, labi na sa kabataan. Salamat kayo, Sir Art and Bern. Salamat. Kabalo ka, Kagay Art. Mugawas na gina pagkaparion ni Chip Ayi. Kabalo ba ka nga hapit man ni magpari ni? Mo na diha gyapon, diha kulba. Oh, bawat sa nga magpulis na lang kuma. Nga naman. Tulog ka madre man, disgrasya. Chip Ayi, thank you very much. Ariel Philip Martinez. Saludo kami sa inyo. Certified Gay Kababay!